kalampusan sa natad sa politika ni Governor-Elect Pam Baricuatro, kauban niya ang iyang pamilya, ilabi na ang iyang bugtong anak nga usa ka doktora. Siya si Dr. Elisse Nicole Catalan, kinsa maoy katambayayong sa iyang inahan sa nasinating kasakit ug kalipay sukad sa pagsulod niini sa politika. Bugtong siyang anak ni Pamela Baricuatro, apan karon nga napili ng Governor-Elect ang iyang inahan, madugangan ang mga anak niini ang tibuok lalawigan sa Cebu. Busa, isip usa ka doktora, abaga ni Dr. Elisse ang iyang inahan sa pagpatuman unya sa mga saad niini nga palambuon ang healthcare program sa lalawigan sa Cebu. Alang sa mag-inahang Baricuatro, advokasya na nila ang pagserbisyo pinaagi sa ilang foundation bisan ni atong wala pa musud sa politika si Pamela Baricuatro. Walay sukod sa pasalamat ang gipadangat sa anak ni Baricuatro ngadto sa mga tawo nga misuporta kanila. Diin nabutang karon sa pwesto ang iyang inahan isip bag-ong gobernadora sa lalawigan sa Cebu. We keep saying na the power of the people is greater than the people in power. So kana na feel dyan na mo karon kay silent majority is very, very strong. I have a medical background. I also have public health man sad akong specialty. So I'd be very much involved in initiatives around healthcare in the proper forums, in the proper channels na I can help.